Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsar. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibad Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Kapin duha ka oras nga kusog nga pagbundak sa awan kagabi, Nisangpot sa grabing pagbaha ug mitumpag sa pipila ka mga paril sa dakbayan sa Talisay. Pipila usab ka mga pamilya apektado sa pagbaha. Si Chona Carrion sa report. Milungtad sa kapindwa ka oras ang pagbundak sa kusog nga uwan sugod sa alas 6 hangtod sa alas 8 sa gabi. Sa kakusog misangpot kini sa pagsaka sa tubig sa barangay Linaw. Aduna usay pagsaka sa baha sa barangay Tabunok hangtod na sa barangay Bulacau. Mato ni Alvin Santillana, ang head sa Talisay City Disaster Risk Reduction Management Office, nga 20 ka mga balay ang nasudlan og tubig sa barangay Linaw. Samtang adunay nahugno usab nga paril sa Linaw San Miguel, naluka usab ang kalsada sa San Antonio sa susamang barangay ug sa Moonlight Hill Compound. Lakip sa natumbag ang paril sa Maghaway Elementary School. Aside from na-collapse structure, ang kato sa ato ang kanang karsada gibaha, no, gikan sa Bulacau hantod sa Linaw, wa jud move ang traffic. Pag tan-awon jud nato, no, if naa gali magdam nga water kanang mapundo accumulate nga water, inyuhang i-check inyong fence na niya, pangitaan niyo paagi nga ipagawas jud na ninyo sa drainage. Hinuon mihubas radayon ang tubig baha human sa pipila ka oras. Giawhag sa Talisay CDRRMO ang mga Talisaynon nga tarungon pag-dispose ang ilang mga basura gumikan kay mao kini ang usa sa makamugna og baha. Ug gani kagabi paghubas sa baha, mga basura nagkatag. No, every time nga mo responde ang atong aksyon agad, inigkuha jud ana nila sa nagbara sa drainage is katodyong mga plastic ta mismo mabalikan ra man gud ta kung dili ta magbantay jud sa kinayahan. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carrion, Balitang Bisdak. nagkadayang loose firearms ang nasakmit gikan sa gitumbok nga notorious gun runner dito sa Sitio Cogon, Barangay Ginsay, Dakbayan sa Danao. O sa ka-security agency nga nagbase sa Mindanao, matud pa mo'y gitumbok nga may order sa naasoing mga armas de fuego. Ano ang report? Kini ang nagkadiyang paltik nga armas nga gipresentar ni Police Regional Office Director Police Brigadier General Albert Ignacio Ferro uban ang Cebu Provincial Police Office Director og Hepi sa Danao City Police Station. Naglakip kini sa 15 ka mga 9mm pistols, unom ang naay marking sa usa ka dakong gun manufacturing na usay kalibre 45, kalibre 38 og aduna usay mga shotgun. Lakip sa nakuha ang budol money nga gigamit sa bypass operation sa mga otoridad patok sa suspect nga si Amid Ripaso Martel. Gitumbok siya nga maoy middleman o gun runner kinsa maoy nag-facilitate sa order gikan sa usa ka security agency nga nagbase sa Mindanao. Your police is not sleeping, so they're very, very careful because if we found out that you are involved, we will file criminal cases against these security agencies here in Central Visayas. Because I have a hinge, I have a investigator's gut feeling that these are
firearms are being duplicated so that they will have cost cutting. Suma ni Ferro nga migamit og registration sa mga armas apan duplicate lang kini sanglit dili man mga genuine. Locally made ang naasoy mga armas. Personal nga gisusi sa opisyal sa legitimate gun maker ang mga armas human gamita ang ngalan nga nakaukit sa mga armas. Nasuta nini nga dili ilaha o fake kini nga gitawag usab sa PNP nga mga loose firearms. Giingnan na kamo nga hunong na kamo na kami sa kapulisan dinhi sa Central Visayas sa rehiyong 7 dili magduha-duha sa paggukod ninyo tagsa-tagsaon namo kamo. Gawa sa dinakpan, apilon sa pag-imbestigar ang security agency nga nag-order sa mga loose firearms. Samtang, wa pamuluat o pamahayag ang dinakpan. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Human gipahibaw ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga dili tugutang makapamasahero og balik ang mga drivers nga wa maka-swab test. Mga driver sa pampublikong sakyanan midagsa sa Hoops Dome sa katapusang adlaw sa swab test. Si Luan Merondina sa report. Daw sama sa adunay sabong sa kadaghang mga lalaki nga midagsa sa Hoops Dome karong adlaw aron magpaubos sa swab test. Karong adlaw ang katapusang adlaw nga gitagana sa lokal nga hagamhanan alang sa tanang mga drivers sa mga pampublikong sakyanan nga makapahimo sa libreng swab test. Medyo kulba ba? Hadlok yun kay kuan kanang basig maamong pamilya ug ma-positive ba. Pero karon marag ganahan mi nga kanang manormal nagbalik among syudad. Ang di maka-swab test karon iyang gikuan nga dili usa mo biyahe hangtod maswab sad sila. So mo na siya karon nga mas nidaghan pa unya mas nanunga na sila. Samtang malipayong gipahibaw sa City Health Office nga menos ra ang mga drivers nga nasutang nagpositibo sa COVID-19. Sa 985 ka mga drivers nga napaubos sa swab test, sukad Setyembre 30 hangtod Oktubre 6, upat lang kanila ang nagpositibo sa virus o gipahimutang na sila karon sa isolation facility. Samtang gipaabot pa ang resulta sa swab test sa laing 1,172 ka mga drivers nga napaubos sa swab test niadtong Miyerkules o kagahapon. Ang ako sang tan-aw murag nawa na sad ang ilang kahadlok nga magpa-swab tungod sa siguro nakita nila nga sa mga miaging mga resulta dili gyud ingon anak kadaghan ang nagpositibo sa ilang mga kauban. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sa pagtapos sa unang semana sa klase, gipasubmit na ang mga answer sheet sa modules nga gipada sa mga bata. Dungan usab sa pag-release sa modules nga alang sa pang week 2. Gipaniguro sa mga school officials nga masunod ang mga health protocols atol sa distribution. Ang report ni Nico Sereno. Usa ang 6.5 relocation site gym sa 7 ka mga module distribution centers sa Paknaan Elementary School. Sa kapin 3,600 ka mga estudyante, gibahin-bahin ang area sa distribution aron dili magpunsisok ang mga ginikanan. Hugot nga gipatuman ang mga health protocol. Ang mga teachers gawas nga nagmask, naka-gloves ug todo ang pag-disinfect. Pasabot sa principal sa mga answer sheets sa mga estudyante, pipila ka adlaw usang ipondo o daw sa i-quarantine, una pa kini checkan. Murag ilahang sa na chikan inig ka Monday pohon. So napatay 2 days nga quarantine period sa ato ang mga retrieved modules and answer sheets. Para safe sad sa ato ang mga teachers. Ato lang plastic sad ang i-disinfect kay kung atong butangan pasirita na to nga ato ang mga modules ang mahitabo mabasa. Hapsay ra ang unang semana sa klase. Daghan hinuon og pangutana ang mga ginikanan apan anda mutubag ang mga teachers. Each subject teachers naghatag sa ilang numbers. So amo silang gihatagan sa numbers sa subject teachers and then mo-contact sila sa subject teachers. Pipila ka mga ginikanan na baguhan sa sistema ug nagpatabang sa pagtubag ang ilang mga anak. Nabaguhan gyud. Kay lahi man ang diha jud sa eskwela ug sa kanang modules yun. Di man jud ako may nagtudlo nila gud. Di ka nagtudlo? Ako ang igsuon gud kay kuan man graduating mag-college. Mo ako ipakuan niya. Nagpatudlo ra, nagtuan pero siya ra ako pa kuanon.
Siya rin paswaton. Atudlo na siya mag-uwang. Oh, makatubag lang sa siya kay tabangan man. Yung sa puton kay mohilak. Di siya kasabot ba niya? Di siya kasabot usaon. Atul sa distribution kaganiha, nag-apod-apod sab ang mga teachers ug mga hinabang sa mga residente nga nabahaan sa barangay Paknaan. Nagtampo-tampo ang mga magtutudlo alang sa mga pamilya nga apektado. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Tagiya sa iro nga gipusil patay sa barangay Dunglog, Dakbayan sa Lisay, mupasaka gyud og reklamo batok sa ilang silingan nga mo'y giingong responsable sa pagpamusil. Ang report ni Faye Marie Dumabok. Karong hapon midangob sa Talisay City Police Station ang pamilya sa tag-iya sa iro nga gipusil patay nitong Miyerkules sa Udto. Ang kapin pa lang sa usa ka tuig nga binuhing iro nga ginganlan og Bob, ang nakuhaan pa og video sa usa sa mga tag-iya nga nagtinga og nagkadugo ang tiyan tungod sa samad pinusilan. Gidali pa uta kini pagdala sa Talisay City Veterinary Office apan patay na kini nga nadangat. Ilang silingan sa barangay Dumlog sa Dakbayan sa Talisay ang gitumbok nga mipusil patay sa iro. Umuhagit siya nga ng Tagalog lesson para dili na itabo sa uban tayang gipasita. Gyulagway sa pamilya nga buotan og pinangga kay nila ang irong si Bob ug giisip nilang kabahin sa ilang pamilya. Ilabihan kaguol ang ilang gibati sa kamatayon ni Bob. Nadasig silang mo reklamo tungod usab sa suporta nga ilang nadawat gikan sa mga pundok nga nanalipod sa kahayupan. Dako kay nagpasalamat sa ilang suporta o kanang pag-care sa mong ero ng si Bob. Sila diha nga mo fight kuyog sa mua sa kaning case ni Bob. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mga nandang kalihukan sumabot nga sinulog karong buwan sa Enero, posibleng di na mapahigayon sama sa fluvial procession, solemn foot procession o ubang relyoso nga kalihukan nga sagad dagsaan sa mga tao. Sayra nato pinaagi ni mong report. Gibutyag sa IATF Deputy Chief Implementer Joel Garganira nga mao kini ang inisyal nga nasabutan human sa tigom sa mga opisyal syudad ug sa kadagkuan sa Basilica. Hinoon, tentative pa lang kini nunod-usab sa kasamtangang sitwasyon nga naapa sa COVID-19 pandemic. Imotorkada ang imahen gikan sa Basilica padong sa St. Joseph National Shrine ug dayon sa simbahan sa Perhen sa Rigla. Way mga taong tugutan nga mosugat o mag-atang sa dalan apan mahimong masaksihan kini sa online streaming. Samtang inigbalik sa imahen, inay isakay sa barko, mag-land trip kini gikan sa simbahan sa Lapu-Lapu lahos na Basilica. Wa usay mahitabo nga solemn foot procession nga naandang dagsaan sa mga debuto. Right now we cut it to 16 kilometers ang pagpangauli, no? Gikan diri sa Lapu-Lapu, labang ta sa bridge and then Richos Mandawi straight lang ta sa kanang MJ Cuenco unya mo dimano lang ta diri sa Mango, mutuyok ta dito sa Fuente, straight na dito sa Basilica del Santo Niño. Gikatagda pa hinuong muluwat og official statement ang Basilica mahitungod niini. Suma ni Garganera nga mas maayong masayran sa tanan aron dili magdahom ug mahinayak ang mga tawo sa naandan nga kalihukan sa kapistahan sa Senyor. Kaning tanan, of course, plano pa ni siya. Wala nothing permanent yan, no? Kay mag-abot pa may meeting, but kaning tanan, this will be announced, of course, by the Basilica. Posible usab nga virtual na lang ang sinulog presentation diin way mahitabong street dancing sa Cebu City kung dili didto na sa matag dapit mo perform ang mga contingents. Giklaro sa IATF official nga tentative pa kining maong schedule. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Principal ug mga magtutudlo sa Punta Inganyo Elementary School sa Dakbayan sa Lapu-Lapu mag-home visitation aron matabangan ang matinun-an nga naglisod pagtubag sa ilang mga modules. Si Luan Meron Dina sa report.
Karong adlaw Biyernes ang schedule sa paghatod sa mga ginikanan ngadto sa mga eskwelahan sa natubag ng mga module sa ilang mga anak. Apan ang Public Schools District Supervisor sa District 2 sa DepEd Lapu-Lapu, Charina Ritsu Sagarino, mitataw nga muhatag sila og lugway alang sa uban pang mga tinunan nga wala makahuman og tubag sa ilang mga modules. Pero di na nagpasabot, nakuha pa sila kahuman, ilang iuli. Yang ato ang pacing man sa bata atong gi-after na maka-learn siya. Dili man ingon na after sa week ato yung kwaon mahuman sila og sa dili. Ang purpose na to kung kanon sa makaton si bata kay gitawag mo siya self-learning module. Ang grade 6 student nga si John Ernan kinsa nahinabi sa RTV Balitang Bisdak kagahapon, mibutyag nga gipauli na niya sa iyang lola ang iya mga modules ngadto sa iyang magtutudlo kay maglisod siya pagtubag niini. Walay makagiya niya kay pulos ubos og grado ang iyang amahan ug apuhan. Giuli na ko ang module, ma'am. Kasi sa panahon na tutudlo, mudagan man siya. Di siya miskwila, bisang saon, bunala na lang ako siya. Matod sa principal sa Punta Engaño Elementary School, muhimo sila og home visitation aron matabangan ang mga tinunan nga susama og sitwasyon ni John Ernan. Ang mga teachers gyud na mo reach out nila mag home visit gyud mi ma'am, pero wala pa lang siya na implement karon kay amo pa man sad ni silang gi-profile ang mga bata good ang amo sang gi kuantanan ba gi-plan siya sa ang plano. Haron inig-adto na mo sa mga bata wala mi malabyan. Ang Punta Engaño Elementary School may 1,689 ka mga enrollees karong tuiga. Mas taas kini itandi sa miaging school year nga adunay 1,345 ka mga tinunan. Sagad kanila mga anak ug mga mananagat ug mga construction workers busa maglisod sila pagsagop sa modular learning. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sugod karong adlaw na po ka mga bus ang mobiyahe gikan sa Tabunok sa Dakbayan sa Talisay paingon sa IT Park dinhi sa Dakbayan sa Cebu. Si Chona Carrion sa report. Gipahibaw ni Joy Tumulak ang pangu sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda nga aduna nay bag-ong rota gikan sa Dakbayan sa Talisay hangtod sa Dakbayan sa Sugbo. Good news kini sa mga Talisaynon ilabi na sa mga nagtrabaho sa Dakbayan sa Sugbo. Ang terminal nahimutang diha sa altura sa Barangay Tabunok. Musubay ang rota niini sa Barangay Bulacau dayon sa Natalio Bacalso Avenue, Cebu South Bus Terminal, Colon, Santo Niño, Osmeña Boulevard, Capitol, Iscario, Gorordo Avenue, Lahog, IT Park ug mausab ang rota pabalik. Kining maong ruta ilaning balik-balikon gikan sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 6 sa gabi. Unya dinha sa ato ang terminal labing dugay sila mo biyahe mo standby dili mo abot og 10 minutos mo pull out dayon sa area. Hugot usab nga gipatuman ang pagsulob og face mask ug face shield sa mga musakay. Samtang ang lingkuranan sa bus gilagyo ng daan aron mapatuman ang social ug physical distancing. Sa atong pag-inspection lang kaganina, maayong pagka-set up ang mga lingkuranan, dunay social distancing. And then doon nalay minor nga mga butang nga akong ipabuhat sa series, like for example ang kalimpyo sa unit sa matag biyahe o sa ilang pag-abot. Uban ni Renante Quinones, Chona Carrion, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Inay nga ipost sa social media, Department of Education sa Region 7 miauhag sa mga ginikanan ng mga guardian sa mga bata nga direktang ipadangat ngadto kanilang unsa may sayop sa modules nga gigamit karon sa modular type of learning. Adunay live update si Faye Marie Dumabok FM. Bab kana moy hangyo sa DepEd 7 Regional Director na kung adunay mga reklamo o kung buot nga ipaklaro sa mga modules o sa mga worksheets, mas maayong direkta kining ipangutana ngadto sa mga hingtungdang magtutudlo.
Pipila lang kini sa mga nag-trending sa social media kabahin sa mga sayop sa modules, worksheets ug activity sheets nga gihatag sa mga magtutudlo ngadto sa mga tinunan sa pampublikong tungaan. Pipila sa mga question ang sama sa pangutana sa module nga unsay tingog sa eroplano ug ang pag-ila sa color nga ang gihatag nga kopya sa module o black and white man. Nag-viral usab ang mga tubag nga ang uban tinarong apan sayop, samtang ang uban kinabuang nga tubag. Nasabtan sa DepEd 7 Regional Director ang kahingawa sa mga netizen. Apan ni pasabot nga kung dili sila masayod kun gikan ug asa gikan ang module, dili sila makahimo og kausaban niini. Hinungdan nga awhag niya nga i-report kini ngadto sa ilang buhatan. Not only the module itself but the worksheet and activities made by teachers. Nya ako yun, kung naahon tayo mga problema, dili lang i-post sa social media, but idiretso na sa hintungdan, iato sa teacher, sa principal, or might be, pwede ato i-forward sa ato, aron ma-correct, kunya ma-investigate na ito, ma-validate. Iyang awhag sa mga netizen nga idirekta pagpaybaw sa DepEd, inay nga mag-post sa sayop sa social media. Hangyo ni Director Salustiano Jimenez nga mamahimo usab nga ipadangat sa website sa DepEd ug sa ilang social media page aron mas matagan dayon sa tukmang pagtagad. Sa school po na po tayo mga murag gitawag na to command centers nga if ever ay mga sayop, may mga problema, na mga unsay wa masabti sa atong mga ginikanan, pwede ra gyud sila maka-adto nasagmuyo sa taon taba nga naon bitaw pag treat ang tuatang mga teachers ato ang morning ko nga pertitang paningkamot ani. Samtang ni paygayno sa random visit ang direktor aron masusi kung ni subay ba sa saktong sistema ug masigurong hanay og sakto ang proseso diha sa nakadiyang modalities nga gisubay sa mga tungaan sa Riyon 7. Bab diha sa gihimong personal nga pagsusi ni Jimenez ngadto sa mga tungaan sa probinsya sa Cebu, iyo sab gipakisayra na mga gidikanan alang sa imong pagpalambo pa sa mga nagkadiyang modalities. Samtang dala usab niya og gipangapod-apod ang mga face mask o disinfectants alang sa mga magtutudlo, lakip na usab ang mga lapis ug hygiene kits alang sa mga tinunan. Bob, daghang salamat Faye Marie Dumabok sa imong live report. Panginahanglan sa mga para-teachers usa sa nakita sa DepEd Lapu-Lapu sa unang semana sa pagbukas sa klase. Siloan meron din ang sa report. Atol sa opening of classes orientation sa District 2 sa DepEd Lapu-Lapu, nahisgutan ang mga kakuliang nasugatan ning pagpatuman sa bagong sistema sa edukasyon ubos sa new normal. Usa ni ini ang modular type of learning, diin daghang mga ginikanan ang walay oras sa paggiya sa ilang mga anak kay nanrabaho sila o bakaha sila mismo walay ikatudlo kay wala usab sila makatapos sa pagtungha. Ning unang semana sa pagbukas sa klase sa mga pampublikong tunghaan, nakita na sa DepEd Lapu-Lapu ang dakong panginahanglan alang sa mga para-teachers. Apan lagi sa pagkakaron, nagpaabot pa sila og guidelines gikan sa uluhang buhatan, kabahin sa pag-hire og mga para-teachers. Ang mga para-teachers, sama sa mga tutors, ang tahasan sa paggiya sa mga tinunan sa pagtubag sa ilang mga modules samtang anaa sila sa ilang mga panimay. Mao lagi na akong giingon nga naay risk ba diha nila ba kay they will be assignment in different household. Hinuon, samtang nagpaabot pa sa guidelines gikan sa uluhang buhatan sa DepEd, gitahasan na ang principal sa mga pampublikong tunghaan sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa pagsumiter og listahan sa mga interesadong mamahimong para-teachers. Ang guidelines gid ba sa kinsa ang dapat mo qualify nga i-hire ana ug asa ang funds sa pagsweldo ana asa kuhaa. Although nanay mga nahimo-himo na nga mga idea sa ilang discussion nga SEF daw. Pero wa patay gikuptan nga kuan gyud concrete nga guidelines. Uban ni Godfrey Lien, Luan Marondina, Balitang Bisdak. Daghan ang nadani ning talagsaong love story sa usa ka babay ug sa usa ka manghimuay og silhig sa Mandawi. Bisan sa mga pagsuway ug sa kondisyon sa panglawas, wa nila kiniig sa payan. Mapaambit lang ang ilang gugma sa usag-usa. Ang report ni Nico Sereno. Pinaagi sa text, nagkaila sila si Mario Perez, 41 anyos, ug Rosie Babor, 29 anyos. Wa damha nga nagkasuod ang duha. Taod-taod kini nga milanat ug dito na nanguyab si Mario sa babay ug nagka-eyeball.
Inborn usukad pagkabata ang kondisyon ni Rosie nga kinasing-kasing nga gidawat ni Mario. Ano ko na, suti siya siyang, ng diferensya na, ako sa gina, di ba ka napitas yung kasing-kasing. Sabi mo, okay na na, problema. Kung kada nga, hindi ka budawat, magkanako, sa ano, di mo ko budawat na mo. 5 ka tuig na nga nag-live-in ang duha. Apan gumikan sa kalisod, wa pa gyud sila kahuna-huna nga magminyo. Way trabaho si Rosie ug usa ka manghimuay og silhig si Mario. Usa sa nakakumbinser kanila nga magminyo ang lay minister nga si Ruel Travero. Uban ang mga higala nagtinabangay sab sila aron mapreparar ang mga andamunon nga papeles ug mga kinahanglanon sa kasal. Pag-kumbinsin ako sa ipasabot kabahin sa unsa gyoy tinuod nga kinabuhi labi pag ganang kasado gyud ka sa simbahan kay lagi ang ato pugong itanaw nga ang mga blessing sa gikan sa Ginoo. Ni atong Lunes sa Santo Niño Parish sa Paknaan, Mandaue nasilyuhan ang ilang panaghigugmaay. Bisan walay tiil, mipaso paingon sa altar si Rosie. Si Father Mike Hisoler ang nag-officiate sa kasal nga gisaksihan sa pamilya ug mga suod nila nga higala. Pamatuod-matud pa nga bisan sa hagit sa kinabuhi, mupatigbabaw gihapon ang panaghigugmaay. Okay na naman yung kahayat na kon, masang isa na. Ang kalit pa nga, amot eh. Masabot. Dahil man tatanang. Wala, lagi ka na ang ganda. Labag sa tutong lang dito nga. Ayaw diba? Bigla. Ano? Ano ka nang nakuha na gina mo ba? Alam mo? Pangando na mo. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nadugangan og 48 kabuok ka bag-ong kaso sa COVID-19 ang Central Visayas. Maong miabot na kini sa 21,000 ang natakbuyan sa maong sakit. Ika-19 na ang Pilipinas sa kanasuran nga doon labing daghang kaso sa coronavirus sa tibuok kalibutan. Ang report ni Fee Marie Dumabok. Kapin sa 2,000 ang mga bagong positibo sa COVID-19 ang nadugang sa nasud. Gahapon, hinungdan nga miabot na sa 331,869 ka mga kaso. 51,482 ang aktibo nga kaso samtang 274,318 usab ang mga nakarecover na. Sa talaan sa DOH gahapon sa hapon, 21,324 sa kaso sa nasud ang anaa sa Central Visayas. 1,128 na lang hinuon ang aktibong kaso. Kay naayo na ang 18,903 og samtang 1,293 ang natalang namatay. Sa probinsya sa Cebu, adunay 5,813 ang kaso sa COVID. 420 niini ang aktibo nga kaso. 353 sa Bohol, apan 115 ang aktibo nga kaso. 197 usab ang kaso sa COVID sa Negros Oriental, hinuon sa 65 na lang ang aktibo nga kaso. Og tulo na ang aktibo sa unom nga kritibok ang kaso sa lalawigan sa Siquijor. Ang Cebu City nga adunay 10,074 nga kaso sa COVID, pero 346 na lang niini ang aktibo. 93 na lang ang aktibo nga kaso sa Mandaue City ug 86 ang mga aktibo nga kaso sa Lapu-Lapu City. Base sa data sa DOH Eastern Visayas, adunay 5,195 nga kritibok ang kaso ang Rehiyon 8. 687 niini ang pabiling aktibo. Naayo na ang 4,458 niini. 50 ang namatay sa maong sakit. Sa talaan, worldwide kaganihang udto, 36,516,788 ang total COVID case. Kapin sa 25 milyones ang nakarecover na. Sa maong data sa Johns Hopkins University and Medicines, ika-19 ang Pilipinas sa adunay labing daghang kaso sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Ako si Fee Marie Dumabok. Balitang Bisdak.
Hangtod kanusaman kaha nimo puy-a ang panaad sa gugma nga mulungtad hangtod sa hangtod kun ang natingban sa imong gugma dugay nang mipanaw. Padayon ka bang magpahigot sa imong gugma nga wala nay katumanan o kaha imong buksan ang imong kaugalingon alang sa laing gugma nga moabutay pa. Kini ang matang sa gugma nga gihatag kinabuhi sa talagsaong drama anthology sa I Can See You, The Promise episode sa GMA Telebabad. Gibitiunan kini sa ang The Promise sa maanyag ug talented nga si Andrea Torres, award-winning actress Yasmin Curdy, hunk actor Benjamin Alves ug versatile actor Paulo Contis. Ang I Can See You ipasundayag matag Lunes hangtod Biyernes human sa Encantadia. Laing Kapuso Barangayan Asab ang malampusong gipahigayon sa Barangay Pahina Sentral sa siyudad sa Sugbo. Kaganina ni, anay report. Atul sa Kapuso Barangayan sa GMA Regional TV diha sa Barangay Pahina Central among nailailak ning street vendor nga si Dado Antonio, 68 anyos, taga Sitio Fatima. Nag-inusara lang siyang nagpuyo sa gamayng barong-barong ug sama sa uban apektado siya sa nasinati karong pandemya. Aron adunay ikapalit og makaon matag adlaw, naningkamot siyang makabaligya og sigarilyo ug mga candies sa Dan Panganiban sud na sa 15 ka tuig. Maong nalipay siya nga usat sa natagan og regalo gikan sa Kapuso. Thank you, GMA Regional TV. Gawas ni Dado laing 120 pa ka mga kapuso sa maong barangay ang nakadawat sa mga masustansyang utanon, hygiene kits ug supplements gikan sa private sponsors. Ang bag adunay sulod nga talong, kamatis, sibuyas, ahos, luya, kalabasa, alugbati, malunggay, carrots ug patatas ug uban pa nga gisukipan og mensahe sa paglaom gikan sa RTV Balitang Bisdak team and anchors. Istrikto sab nga gisunod sa distribution team ang mga safety protocols sama sa pagsulob og PPEs, boots ug pagdisinfect sa tibok venue. Daghan pa unyang mga barangay ang bisitahon sa Kapuso Barangayan on Wheels nga dalit sa GMA Regional TV. Uban ni Philip Patricio ug Kent Pipito, Chona Carion, Balitang Bisdak. Mga kapuso, yung makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitahaw sa abang atong official YouTube channel GMA Regional TV o gi-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato, apil na ang nasa gawa sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, kamatag lokal nga balita mahinungdan. Ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. Og 77 kaadlaw na lang. Pasko na. Mayong hapon mga kapuso and happy weekend.